Hello, may gabi mga igsoon. Ano yan, sab kita magpadayon sa basahon ni Sugilano ni Job, chapter 13 verses 1 to 28. Nipadayon si Job pagsulti, nakadungog na ako kani adto pa sa tanan ng inyong giingon nga nakasabot ako. Sa kay balo wala ako ninyo hilabwi, apan ang Dios maoy akong gikalalis ug dili kamo busa kaniya ako makighusay. Gisalimbungan ninyo sa bakak ang inyong pagkawalay alamag, sama kamo sa doktor nga wala makaayo sa iyang gitambalan. Maayo pang makahilom kamo ug may motuo pa nga kamo maalamon. Pamatian ninyo ang akong katarungan. Dungga ang mga pangalayupo sa akong mga ngabil. Nganong mamakak man kamo? Nagtuo ba kamo nga makatabang sa Dios ang inyong pagpamakak? Buot ba ninyo panalipdan ang Dios? Kamo ba'y manalipod kaniya didto sa hukmanan? Kung ustiswahon kamo sa Dios, may maayo ba siyang makaplagan diha kaninyo? Nagtuo ba kamo nga malimbungan ninyo ang Dios sama sa tao? Bisag dili kamo magpaila nga kamo may gidapigan kasab-an gihapon kamo niya ug lisangon kamo niya iyang gahom. Pagkawalay kapuslanan sa inyong mga panultihon ug mga pangatarungan, hilom kamo ug hatagi ako higayon sa pagsulti ug bahala nag-unsay modangat kanako. Andam ako bisan sa pagtahan sa akong kinabuhi. Nawad-an na ako paglaom, busa masugot ako bisag patyon sa Dios apan ihayag ko gayud ang akong katawan ngadto kaniya. Basin pa ang akong pagkamangahason mo'y magluwas kanako, kay wala taong daotan nga makigharong sa Dios. Busa pamati kamo niining akong isaysay karon. Saysayan ko kamo akong baruganan, kay nasayod ako nga ilhon ang akong pagkamatarong. O Dios, imo ba di akong pakasad-ong? Kung mao, muhilom na lang ako og mamatay. Ako may duha ka hangyo kanimo. Uyuni ako ug dili ako mutago. Ayaw na intawon ako kastiguha. Ug ayaw ako patya pinagi sa kalisang. Sultihi pag-una o Dios ug motubag ako kanimo. O pasultihi ako ug tubaga ako. Unsa bay akong sala? Unsa bay mga sayop nga akong nabuhat? Nganong mulikay ka man kanako? Ngano ba ang ingon man akong kaaway ang tinigdan nga kanako? Buot ba nimo akong hadlokon? Usa lamang ako kadahon. Ang imong giaway usa lamang kaugang uhot. Mapait ang mga kipasangil mo kanako. Giapil mo ako ang mga sala sa bata pa gani ako. Ikadinahan mo ako nga mga gibantayan mo ang tanan kong lakang. Ug giusisa mo bisan sa akong mga tunog. Sama sa gabok nga kahoy ug sa gianay nga bisti, ang tao usab maka ut-ut. Salamat mga igsoon, ug diri natapos ang atong chapter 13. Ato ipadayon ugma ang chapter 14 sa kinabuhi ni Job. Na ugma atong ipadayon ang kinabuhi ni Job. Naigiingon diri nga magtuo ba kamo nga malimbungan ba mo ang Dios sama sa tao? No? Nga anak mga igsuon mo, wala di siya kadawat nga sultian siya inato sa chapter 12. Ano? Mahilom na lang daw siya o mamatay na lang. Kung nasa gihangyo sa Ginoo nga uyunan na lang siya nga mutago.
dili siya kastiguhon ug dili siya patyon sa kalisang. Nindot kaayo mga igsuon ng iyang sugilanon no. Dako gyapon siya pagtuo diha sa atong buhi nga Dios. Bahala na mamatay siya, wa gyapon kausaban. Nana may igsuon si Job, nana niyang pagka mahadlokon sa Ginoo nga makasala. Hindi na lang ko itong mga igsuon. Salamat sa mga pulong yata karon Lord. I-bless niyo ito nga makahatag kini pagsabot sa amo. Labi na sa naminaw niini. Hindi na kutob, may gabi sa tanan. God bless.